Ginoo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisigunlan siya, giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan og giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon ang sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahuwaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kun papawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali. Lingkod o kalim-an lang ang isulat, matud sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang? 1,000 kabakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali. 8 kagatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigong mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Manglingkod ug makadiyot, mayong hapon kanatong tanan. Unsa may atong makatunan sa sambingay sa malimbungon nga piniyalan. Gidayeg ni Jesus ang piniyalan dili tungod sa iyang mangilad nga pagdumala sa kabtangan sa iyang agalon, kundili sa iyang inantigo nga paglikay sa kadaot nga iya untang mahiaguman tungod sa iyang sala. Pinaagi nining sambingay si Kristo naghagit kanato sa pag-inantigo, sa pagdumala sa atong espirituhanong kinabuhi. Kung ang tao nga kalibutanon makamaong muluwas sa iyang kaugalingon, kita nga nagpuyo sa kahayag, makamausab unta nga mulihok para sa atong kaluwasan. Ang Dios adunay plano para sa atong kinabuhi. Apan ang yawa aduna usahay plano para kanato. Andam ba ang atong kaugalingon aning duha? Magmalaumon unta kita nga mopili asa niining atong dawaton ug asa ang atong kontrahon.